Natanom ba nga klaro nga pagtanom si Kristo sa imong kasing-kasing? Unsa may timailhan nga si Kristo natanom jud sa imong kasing-kasing? Unsa may ebidensya karon nga imong ipakita, nga imong ipanghinambog sa Ginoo, nga klaro gyud nga natanom ang maayong binhi diya sa imong kasing-kasing? Ingon ang Bible makaigsunan, ang binhi nga natanom sa maayong yuta naa gyud maayong bunga. Klaro yun, na ay daghang bunga sa 60, 60, 30, 60, 90 kapilo. Dunay daghang bunga. Karon mangutana ko nimo. Unsa bay bunga karon nga mitungha sa imong kinabuhi nga na reflect sa imong kinabuhi through Christ, through the gospel, through the seed, through sa pulong nga naa karon. Nagtuo ko makaigsunan nga kung naay klarong binhi, naay klarong pulong sa Dios nga sa imong kinabuhi, naagyo'y klarong bunga.